Ginoo, daghan kay salamat sa mga grasya nga imong gihatag kanami. Labi na ining special nga adlaw nga imong gigahin alang kang Tita Yvette sa iyang adlaw natawan karong adlaw na ulaman sila diri uban namo Ginoo pero ilaming gitagaan o grasya grasa nga aron kami makasaulog sa adlaw natawan ni Tita Yvette. Salamat ni Ginoo naot na ihatag mo kanunay kaniya ang likon nga panglawas kay Hesus pagtik binasayang trabaho nga imo siyang banan kanunay adlaw-adlaw o likonon mo siya Lord sa iyang panglawas ihatag mo kanunay kaniya nga panglawas uban sa iyang tibok nga pamilya nga ikaw magabulig sa kanunay grasya o kinabuhi alang kanila Ginoo nga banan mo sila dito nga nasa gawas sila mga malikay sa mga sakit na sila malikay sa mga katalagman kadautan nga hatag mo kanina kanunay ang kalinaw o kalipay o grasya ilang matagamtaman sa tibok ng kinabuhi kami usab din ni Lord God na mag-asaw ng pagkaon himo usab kami tabangan o panalipdan o kining grasya nga among pagkakanon pagkahatag ka na mo kanunay kalikon karte kay himsog sa mong panglawas o makapanalipit kini ka na mo sa mga sakit at ang naghago usab sa pagbuhat ng pagkaon Lord natagaan mo sa pagdugang at puso ang siyang magaligton sa kanunay kining pananamahan ang gipangamoy kanimo gipasalamatan pinaagi sa imong anak nga sa Jesucristo nga among Ginoo amen sa samahan sa Espiritu Santo amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Kakaon na niyo, kakaon. Nagpapaga na yung daghang salamat tita. 1, 2, 3, go! Daghang salamat tita Yvette. Tito, ngani unta kanunay sa birthday nimo. Salamat sa inyo sa inyong birthdayhan la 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 la. Daghang salamat sa inyo sa inyong birthdayhan la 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 la.